Sama na si Uncle, uy, kindi man isukli. Wala na jud ko ilay isukli, kukusinsilyo. O sige na lang. Kite, Ah, ano isa? Ano ako isugo sa imo ha? Unsa man man na kay sugo? Dali na ako isugo sa imo ha. Magpalit dito og suka nga dako, suka nga gamay. Isa ka tinapa. Okay. Ah, narang kwarta ha. 100. Unsa kay itong gisugo ni mama? Kalimot ko da. Ay, suka ug tuyo. Tama di ay. Ayo, ayo. Kadugaya ni Uncle, uy. Asa sa tindahan ni Uncle, uy. Misaka ko, uy. Ayo, Kol. Palit ko, Kol. Oy, unsa man nimo, Kitty? Dako na suka o gamay na tuyo. Mora na imong paliton? Ah, Ah, sige, sige. O Kitty, na ang gamay na toyo, naara ang dako na suka. O, asa man imong bayad? Uy, 100. Okay, paabot na kay suklian pata ka ha. Kitty, kay 100 man imong kwanta. Ang kanang suka tag 9. Unya ang kaning toyo tag 10. Ang sukli nimo. Uy, kulang man akong sukli, Kitty. Okay lang na kindi ang kulang, Kitty, ang sukli. Sama na si Uncle, uy, kindi man isukli. Wala na jud ko ilay isukli, kukusinsilyo. O sige na lang. Oh, mo na mo sukli oh. Si Kibali si 21 ni siya tapos ang G's, kindi na lang ang G's. Okay lang. Sige, sige, sige. Loli oh. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Oh. Dahil sulupin oh, para dili ka maglisod oh. Isulo diha para di ka maglisod. Unsa man to si Uncle, uy, gisuklian man ko kindi. Patay jud ko yung mama karon ba. Tamawa o, daghan kay kindi. Man, aray mong gisugo. Sama ni? Sama man ang tinapa, Kite? Ay, nalintan ako. Ano ba man ni kindi? Ala man daw si Uncle. Wala daw sukli. Kulang man daw ni, maulang na daw na yung sukli. Kindi? Asa man ang tinapa? Nalintan ako. Ah, balik dito ah. Ma, di ba madaghang ka kindi gikan sa halamay? Oh, nga naman di ay. Unsaon nimo? Mapunta ipalit na to ka Uncle ba kay iyang gisukli kindi po. Ah, ingat tanawa dito, Kite, nasa bag. Tanawa. Ma, mo na lang ipalit na tong tinapa. Karon ka ko, makabalos ko nimo. Ayo, Oy! Uy, si Kitty man di ay ni balik lagi ka, Kitty. mopalit ko og tinapa. Asa tinda pa kanang mahalon kanang baratohon? Kanang mahalon. Sige, sige. Kitty, naray mong tinapa, Kitty, oh. Ang bayad, Kitty, asa man ang bayad, Kitty? Mo na imong ibayad, Kitty, kindi? Ah, ikaw po gani ko, musukli ka kay kindi. 1, 2, Sige na lang. 3, 4, 5. A few moments later. Tara ko, lo, bayad ako. Sige, MBB, MBB. Sige. Isahan gyud ko nimo, Kitty ba? Imo jud ko na isahan. Ikaw ra day nakabalokol? Ay, saan jud ako sa Uncle ba?